and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Wa pa ka na sila magsabot ni Tindo na no? Abot lang. Pulos ginaya tinunto. Abot ba nga nung gusto sa kina siyang Dindo eh? Ako pang tatay no? Mas may pag sila nalay magdayo ni Dindo. Masuko na mag-imong badlungon. Lisod na gyud tuhuan ni tatay. Mayra ba kaayo mag-inartista? Mulang. Uy, hala. Naay nag-doorbell riming. Uy, murag si Putitay na, nay. Hala. Ato aming. Pangutan agun sa iyang tuyo. Nganong ni amang kabudiday? Sa may mong tuyo? Ay, kineng. Nabas Mirasol, main. Nga naman? Unsa may imong tuyo ni Mirasol? Aw, kaan, main. Muangyon ta ko ninyaw. Kung mahimaw, anilang una ko puyo sa inyaw. Kay wala in town ko'y kadangpan. Uy, ala. Ligi ko makabuot din ni Budiday kay dili in town ni among bay. Oh, kung kinsa man di ay nay. Si Mirasol ray makabuot din ni. Kay iya man ni din ni. Aw. May mo bang may istorya na ko siya? Ay, busy pa kay si Mirasol, oy. O gusa pa, nagtugon to si Mirasol nga wa na mi gitugutan nga laing tao nga papuyon din sa amua. Ay, maluoy ang taon man ako, Meng. Nganong di man ka mo pauli sa inyo, Budiday? Di pa, matod ni mo na akay bay dito sa inyo? Dako man ka mo bay nito, review. Ay, wa na kay bay, Meng. Na-embargo na mas bangkaw tungod sa akong mga utang. Nagkalisod na in taon kaayo ko. Wano jud ko laing kadangpan. Di ba mato nimo sa una? Gipapuyo naman ka ni Padre Darwin sa kumbento. Ngano di mo balik ka dito? Ay, naman siya bakante ang kumbento, Maine. Na, maunay nakalisod ron diha. Mas maayo, no? Balik lang unya ka din he. Ugma, balik din he. Kay ako nang paibawon si Mirasol. Di mo san mahimo gud nga ato siyang disturbuhon kay napa man siya daghang gihimo. Sagay, mubalik lang niya ako din, Hemeng. O, sige, balik lang unya, Budiday, ha? Kay ako nang istoryahon si Mirasol. Murag lisod yun ang komunikasyon na mo ni Mirasol Suda. Kaya imo pang usbon nga kung isulti niya. Walay ka, Sutor. Da importante, ang importance. Nga mag-istoryahan na mo pinagin ako. Hay kay maayos yo. O muhuwam una ko si mong lawas. Ha? Pwede ba di ay? I will borrow your body odor. Ha? Wah, baswa yan na Pero, ba? may ka? O, sige po eh. Don't touch my body odor. Suwayal na to ba? Ha? Musod ko sa mong lawas, unya mo gawas lang sabdayon ko kung mahuman na may istorya. Isura na, Torna. Wa murugwa pa matikahimo, ana. Mao gani nga tong suwayan. Sa to pa, ang wa pagkasuway, panuway. Kung suwayan mo karon, kining, di ka maghuot tayo ng akong lawas? Kwan, mag-exchange lang gud na taga-diot. Mubiya na ka anang lawas unya, lawas nimo, unya, ako mo puli. Ano ba? Mauli ka na yung problema. Ano ba nga, lose you out to review in. Ay, murag Arturo basketball. in. Ano ba? Usaon na, usaon. Ha? Ay, kuhan lang gud ka nang suway o gigdasyo. Nga, pag imagine nga mugawas kas lawas, kay mupuli din ko. Na? Sura na to, ay. Lisod lang Wa gapo. pag yung kasuwaya na. May mo na tingali na kung matay na ko. O usap pa, lisod kayong mayawaan ng akong lawas, oy. Lisod palagi ka matay, o pa nakapasilpi ni mo. Ay. Bigdasad ka, wey.
Well, sa gulan masanin mo binuang nga itong seryoso kayong istorya. No, sa mga ka. Bitasyo. Wa mo yung kumaybaw ko ng saon. Sige, unahin na lang. Ha? Lingkod lang diha. Unya mo concentrate lang ka. Piyo nga ng duha ni mo ka mga mata. Kay suwayan ako og sod sa imong lawas. Na! Lingkod ko, Ah. concentrate. Di ka ko kautot. Ngapang nga sa ilo. Come on. Atay pa una ha, mapaymutan ko na ko. Ya, concentrate ko, lingkod ko. Okay. Ha? Ada na. Sige, piyong ha. Kay musod ko ha. Ang piyong na ko sa akong mga mata. Sige. Sige, piyong. Kay musod na ko. Isyo, suway ha. Asoy ko. Ginawa ko glaom, saman. Ginawag lang sa. Oops. Wa may epictor, wa ipik. Kamural ninong kong kautoton. Basin og dunay himuong ritual inisyo. Usa may ritual nga himoon. Pag-research ko nun diya sa Google kung unsay mayong ritual. I-google na ko, i-google. Google. Wasoy. Hindi Sa nga. sa Google kay mga kuha naman ritual. Ritual manas demonyo. Ngutahan na kata squad ko man eh. Muna. Muna, kod kum. Isug kayo. Mga way buot. Pangag sila. Awan, basig mo na'y among gamiton kay yawa biya ka. Mo na itong gamiton. Kuyawan masab tuni mo, anak. Kuyawan tuni motor. Kay yawa biya ko. Ako din mo yawa, dili ka. Ang ilam ka, no? Limot ko na. Okay, samaan. Kausap pa siyo, ha? Suwayan na yun na to, basin og doon na tayo mahimo nga makagamit ko sa mong lawas. Bro, di lagi na mahimo. Kay, di ba mato di mo? Wala ka tugutin nga makagamit og lawas sa laing tao. Ay mao lagi na nakalisod ini ron. Bangag sa'yo. Ay may mayog di lang kung data mo concentrate na to. Ang bayan na ito himoon, kato atong plano sa pagdagit edindo. Kay, maglangay kita, malangay tayo ng kalakiha kung mo gamit yung gas akong lawas. Nala, sige. Nya na lang na siyo. Juan, magsabot lang tao og balik sa atong mga plano. Mas mayo pa! Oh, come on! Maniyat ito. Kumusta man? Kuan din. Muraog. Wa pagita ka timing inihigayon na. May baliban pagin si Malasol sa akong gusto. Mo ba? O niya, unsa may paminaw ni mo dito? O ano gyud ko esperansa ini? Naapa. Sa ako lang giingon. Wa pa lang timing. Gahi na lagi si Mirasol na ako. Ay. Gahi na gyud kayo. Sugad nga nihabot ang storibyo og solusyon. Dito nagsugod ang mga dimalas akong kinabuhi. Sagdi lang din. Ayaw rin kabugnaw sa imong kaugalingon. Kinahanglan nga dili gyud ka mo surrender. Ang tinuod nga gugma, dili gyud mulunga. Nabaw daw gyud ka tito. Nga tinudunay gining ako Magwanta ka ko og ingon ini nga sitwasyon kung wa pa ko'y gugma si mong anak. Kana, maugidnay akong nabiliban nimo. Kana gyud. Ayaw gyud dayon kabugnaw. Hinumdumil gyud pirmi akong gisulti nimo. Samtang buhi pa ko. Dako gyud kag puruhan nga ikaw makatag-iya ni Mirasol. Unsa pa kay maayo itong buhato, no, tito? Gusto na lagi kay kung magpakasal ni Mirasol. Relax. Relax lang una ta karon. Lisod sa kayo kon ato yung pugson ang kaygayunan. Basin niya mangluod si Mirasol kung ato gid siyang puwersahon og maayo. Basta ikabla ka. Ako laging ipasalig nimo. Maimo gid siya. Ang ako lagi katambag nimo din, mao ni. Ayaw lang gid paglunga. Sige lang gihapon og bisita dito sa amo. Total. Welcome kay kadidto. Ang nakadaot manggod kay di naman ko tagdo ni Mirasol kung mamisita ko sa inyo. Eh, sagdi lang.
Bahala og dili kaniya matagad. Basta kay suroy lagi pirmi dito. Mabalik na lagi ang pagtagad ni Mirasol diyan nimo. Ako rin bahala unya nimo. Maayo gid unta tito. Nga sa labing madaling panahon, makakita kita og paagi nga maako ang si Mirasol sa hingpit. Unsa? Si Budiday gusto mo balik og puyo din eh? Nagpakiluoy siya maayo, Mir, kay wala lagi kuno siya kapuyan. Unya, wala din mo siya ingna nga, di na ta magpapuyo og laing tao din eh. Giingnan, uy. Mabitaw na mugos gud siya, kay wala kuno siya laing kadangpan. Ah, imposible na, Ming. Mayo ba nagkahimtang sila sa Budiday? Dako man gani kuno na sila bayi sa ila? Giembargo man kuno sa bangko, kadagan kuno siyang utang. Na, tinuod ka na? Ay, ambot lang po kung nagsulti baka siya sa tinuod. Lisod na, Ming. Kay panugon ba gini Arturo nga dili na gyud ta magpadayon din he. O kana si Budiday di na ginapadayonan. Sagdi lang, Mir. Ayaw na nagunahon na ang maayos budiday, uy. Total, ako naman sa to siyang gisultihan nga, di gid pwede. Kung mubalik man ganito din ako rin bahalang mubalibad niya. Tabang! Oh, Tabang! Hala, oh naman ron, si Nanay Mir. Uy, hala! Nangayog tabang si Nanay Ming! Dali ato atoon! Paim na ninyong tubig! Ay, oo, Dara. Budiday, inom ang tubig ko. Sige na, Budiday. Pisil-pisil lang yung pulso, Nay. Ay, naunsa mo dig babayhana. Abi man akong namatay na ni siyang des doon sa tong gate, uy. Ay, Wala ni siya mulakaw. Abi na ko, milakaw na ni siya ganiha pa. ay nakuyawan ko kay gilangaw naman niyang naong ug muragwa naman maginhawa. Mayo siguro nga ato ni siya dadun sa ospital. Ay kada mas maayo pa. Aron ato ni siya maatiman dito. Tanaming, ato ni siya dadun sa ospital aron maatiman dayon siya. Hello? Den, ni anami dool sa pultahan sa underground lang Mirasol. Very good, Joe. Una, unsa may problema diha? Among suwayan din, kutob sa umahimo. Pangitae gid ninyo og paagi. Sige din. Tawag na ko ni mo balik, ha? Sige, Joe. Buhata ang inyong trabaho. Sige din. Maayo. Maayo unta og dunay mahimo sila si Joe sa ilang misyon karon. Kinahanglan makuha nila ang mga bulawan. Oh! Uy! Sa karon, magdunay na buak kapildong. Urtong na may tao. Kinsa na? Wa man mo tingog. Kung kinsa ka man pagpaila, unsay mo toyo? Tubag! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!